Hi guys, good morning. So, ga-prepare na sad ko og mga lutuonon para sa ako ang menu for today. So, naghiwa kog isda para sa ako ang tinulang isda. So, kay mahal man kay isda guys, isa ra jud ka buka kong napalit kay perting mahala. Gabagyo, murag gabagyo pagihapon. Bisag wala nay bagyo no, mahal gihapon ang isda diri sa amoa. So, gipaspasan ako giwa guys kay hapit na ang oras, gahulat na amo ang mga customers kay gusto na mo kaon og pamahaw. Kanang late ko kay may mamaligya guys no kay daghan pa kay mig trabahon sa amo ang panimalay before jud mi makalakaw. Sumanglawag pa mig mga manok, baboy, mga aso. Daghan pa kayong kubi-kubian sa balay guys, manang madugay yun mi og luto dapat unta jud morning sayo jud unta ta magluto. Pero di jud mi kasayo kay nami daghan pang pakaunon. So manang magdali-dali jud ta og trabaho guys no. Napo ni ako mga iring diha, mga samukan kaayo kay gusto mangayo og tinai sa isda kay mahilig mo na sila ana guys. Basta mag prepare na gani kog isda, naagi na sila magsinamok na akong mga iring. Kay di man jud ko magpakawala og iring diri guys kay ngano daghan kay ilaga. Pag walay iring sa ato ang kusina, ang ilaga moy mudugok jud sila, musulod gyud na sila. So pangkaunon na nga to ang mga stocks nga mga gulay, mga unsa pa na diha guys, kanon gyud na nila.